kasisi, naudtuhan. Pinakasayo na namo ni ba? Tigil. Hala, daghan pa ay oh. Ato sa ipadong ni dito ato. Mao ni akong kasisi oh, pitin sayuhan nila. Kami muna na mo dali-dali dito. Mao ni karon ang kanang gi-harvest namo. Ha? Sabilin be. Akong kasisi oh, grabe. Pitin akong singgit-singgit dito. Na naman day ka diri. Kung mautuhan na ba pala sa una. Akong daw ato na bilin. Maloy ay isulod na dito. Maluya man gud ang maluya man gud ang isda basta mainita na ya. Kayo nga mo. Wala mi napaabot ninyo kay mo kuan ta mo tawag mo kay maingon mi diha ang simod. Morning mga ka-sister, madiskarte na hindi maarte. Bisag nagkalapok-lapok, kaya pa rin. Hindi nila nakita o diha. Magsulot naman. Magluto naman sila. Ako tanaan sa itong inyong na kuan diri ha. Akong ipakita nila. Si Andy. Mao ni karon ang among giharbesan. Si Kasuso. Puting lapuka. Mao ni oh, ang dami. Oh, among pantat. Ayan kayong pantat. Nag-harvest mi rog pantat. Anaan lang ninyo Sa kasisi? ibugat. Daghan kayo mong pantat. Nag-harvest mi kay parang among ibaligya. Oo. Kaya napod mi mga bansa among pantat. Mao ni karon Mao ni among giharvest karon. Kasisi. Oh, masipay ko gagmay yung dagko. Tura. Wow. Dagko gagmay ang klasify. Deliver ni ron sa kwarta na pud ni. Wow. Morning sister, madiskarte na hindi Kalitson. marte. Makalitson manok na pod mi ron. Aka na, tulog pa. Tulog pa sa kilo na rin, oh. Oh, Muna karon among gikuhaan. Na pod mi litson manok. Ili sa pantat. Ili sa pantat. Muni karon amo ang harvest time pantat. Ako ganing galungan ka dito kayo, naitulog ka babae dito. May asawa ni Kasuso. dito, kung bato ka. Asawa ni Bana ni Kasuso. Ang siya partner. When ani ka madiskarte. Nanagko gyud sila no? Alangan magdi man nagkubi nga. Tambal may kaon. Son ang silikom to dagko sunod mo ni ato ipon ni sila. Oh, kay parang kuan. Kay kuan pa man ni sila, second load pa man ni. Oh, back load. Oh. Kana ni Masarap ko pang papasaw ka po. harvest time. Kasi Uy, now. Ay, Baby. Mari tong kakak mo. daghan na ba tag viewers. Picture dito si Juan. Si Bilin. Kabut ka ni isa ka kilo. 100 kilos ka. Sobra eh. Dala ra ba tag timbangan? Okay, pala amang. may paman kayo eh. Kaya ito. Kana rot. Bitin sa usa. Kanang sinunso ba? Alas ba na mga dagko jud kaayo nang na diha oh. Dagkugit kayo. Kaduha pa maning backlog nila. Ay, gagmay ni? Ha? Ay, ato ibutang dito? Oh.
Akong iipon dito. Dili ko diri. Ilang i-transfer ang backload, ibutang nila dire. Ibutang nila dire ang backload. Kasi relax na. Mo dire i-transfer nila ang backload. Mo ni ang backload. Bagong tubig nila ba? So, uban biya na sa 6,000. Sila kay manguan sila sa ilalong. Oo. Uy, lusot. Luslot di ay? Aw. Anak ka kasi pag ni kasisi eh. Wow. Ikaw, no? Tayo mo po nahubsan noon. Oh. Nagluto ni Isda. Pamangkin ni Kasisi. Oh, si Kasuso. Kumusta Kasuso? Okay ra. Okay ra Kasuso. Dagko nang kay ni Glagubo. Oo. Ikaw, dagko kay kilo. Bayo manguan sa Manago sa lapok. bayo sa lapo. Daon, ang gara na sila, oh. Masig ilang isuro, eh. Iga alam mo ito, gana pa biya. Oh! Oh! Bugat naman ni sila kay kuan man. Tiguang na. Katong gidala ni Kasuso, baklog to eh. Butang sa pikas. Pikas, kuan, pispan. Ayan ka na. Oh, Kasisi. Tubig muna tayo. Inom ko kay. Bahalag ko gaw. Pero lihat sila. Ay ko man ha. Ito yung isa. Silik. Pantimbika, oh. Labay mo yung pantimbika. Lipong ng pantat. Ate, mana? Ang anaon. Basta hubas niya. Ay, di ko patin ang.
Anak din sa likod niya. Kamu na po na. Kamay na bilin ko. Pinagpulat ha. Mm. Charge to experience daw. Bitaw, permiro pa bitaw. Si mga kasuso. Hubas na ang pispan. Labon ang itlog di kasuso. Estilan. Kita ka na ba? Hello mga viewers! Hi! Dito na kami! Oh, kasisi. Kasisi. Hoy, kasisi! Ay, look! Nag-harvest ni Panta para makuha kami. Sisi, madiskarte na hindi maarte. Among pipino na halina. Sila pa. 12. Ay, Buntag. I-deliver pagkahapon. Dito. Ang dagkuan na, uy. Di ako ba na sila? Ano ito? Ano ba? Ano yan, papa? Chicken. Mak ulit mo. Yung mak. Lipat ka ng portion ng video pagkakasa. Nakoy bigyan ko na po ano. Diho mo naghabis na ito pili. Kutut. Ano na mo, pantat. Kuha ng basket. Ano na mas yan? Dito na pagkabata. Sibog na, let's sibog na. Lubot ang nakita nita. Ay. Doa ta jinre. Yun, look. Pwede ko kayo rin. Ayun na kaya.
Hey! Lag ba, lag? Grabe nang ito. Grabe nang So, oras na din natin. Yung pa. Ano, Rob, dako. So, nagko na bilhin. Baldi na. Taas? Ang dako? Dugmay man to. Dugmay man. Dagko siya ulorot. Tambok siya no. Mm. Lagi. Oh, ganito, pispan. Bita na to. Katong sa Sunod tunay tubig sunod ani. Awa, unya, diyan sa ano. Dire sa loob. Itaktak rin wala. Ano to, paisalit pa rin. Sa kanin tarik ka na. Uy, duha pa ni, no? Wala, daghan. Isod sa balde lit kay ilabay na dito sa kuan. Uno may dako. Ano, mana? Dito na. Unsa ditong gi? Dalang kuan. Sudlan, doon may dagko. Basket ha? Wala, oy. Dagmay, katabi ato tanan diha. Diyan, tabang to siya sa giblag. Ganes, girutan ako, tabang. Mga dagko din niya sir. Oh. Tungang gabi, kapag timbanhas, iro, hala, big, hawag sandali na ni laan ko diya, hawag sandali na diya. Isa tao mo doon, hawag sandali gabi. Uy, basta. Nislita to ninhinay kamang. Sige ba ya, utig, iro,